Hello everyone. So, nakaibaw mo sa mga balita karon guys. Grabe, kakuyaw sa kalibutan karon in town. Gabi, alas 8 sa gabi, nimbuto ang bulkan Kanlaon dito sa Negros. Sus, pagka alas 9:59, ngadto sa alas 10, uyog na sad ang kalibutan, hinlinog na sad. 4.8 ang gikusgon sa maong linog. So, hinsumar sa unang pilmiro jun linog, alas 9:59. Dayon alas 10, kurog ang kalibutan. Unsa naman jud in town ang katalagman karon guys. Ug ingon pa man, pagka alas 2 sa kadlawon, sa pitsa 25 sa Oktubre, susunog na sad dito sa Talanban, sa Cebu City. Grabe kadako ang sunog. So, naunsa naman in town ang atong kalibutan karon guys. Mupay naapay daghang mga pangurap karon. Nagsige na sa abot ang mga katalagman, napatoy nagsunod-sunod nga bagyo. Karon unsaon naman lang nato ani, ampo lang jud taon ta sa Ginoo. Nga dili na nanjud in town mapadayon ning mga katalagman guys. Tabang in town tanyog ampo. May pait kaayo. Nga naapatay gyud una mga anak, mga apo, ginikanan, mga igsuon, tanan, nagkabuwag-buwag lang taan ni naglagyo-lagyo unya magsige patag huna-huna ana. Unsaon naman lang in town, isalig na lang jud nato sa Ginoo ang tanan guys. Kay ang Ginoo ra jud mahibaw naton tanan. Sus, mo na ning giingon nga ang Ginoo manaog na dinhi sa yuta ug maghukom natong mga katawhan. Sus in town, ampo lang jud ta sa Ginoo kay naana sa panalag nag-ingon bagyo, linog, sunog, ug ingon pa man gubat. Sus, unsaon naman lang nato guys na grabe namang mga katalagman karon lang gani pitsa 24 nagsunod-sunod ngadto sa 25. So ampo lang jud ta, tabang tanyog ampo sa Ginoo. Salamat kaninyo guys ug maorat to. Thank you for watching. Bye bye, God bless.